Hello mga people, mga human beings, sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Miss Human Beings, subscribe, like, comment below. Naku karoy bagong customer. Secret. Magtimbang ko og kuan na pod color kay para sa ako ang customer myself. Humana po sa mix ka developer og color. Ako siyang gi-ukay og maayo para gyud mag-even ang medisina o ang developer nga kutaw gyud siya ba in super kutaw kay og di mo makutaw og tarong ang buhok dili gyud kayo ma-even ang color kay mura siya patsing-patsing or galapak-lap up. Yung ani ang buhaton it mag-color by myself. Ako ay mag-color sa akong kaugalingon ug unsaon jud ako pag-color ani kay first time pa na po nang gibuhat ba, nag-color ko niya, spray po po ani o primer, porosity balancer, kay para dili po madaot na kung kamupay, pila na ni kabuok, daot na ba ni, nga ni siya, mag-sectioning po, mura po tinuod, dapat imudyo ka mo trabaho sa imong kaugalingon kay kanang hairstylist or beautician, dapat wala kayo color nimo kamaudyo ka mo apply sa imong kaugalingon. Even yung pag-apply ang color kay di mo i-sectioning pasagad ako kagutang-butang mura po dapat siya butangan tarungon jud siya og trabaho. Ka-apply na ko sa color sa ko ang kaugalingong buhok, do it myself kay para makuan makuluran na ni kay atong punuan daghan ko mga puti, daghan ko white hair. Dapat makuluran na siya kay mura na jud ko kana ang tiguang. Yung ani gan sectioning gihapon. Tarong mo jud siya apply section by section kay aron pareha ang iyang resulta. Puro usahay basta ikaw rin mag-color sa imong kaugalingon kanang punuan dili gyud na nato siya totally tarong kay di ba lalim pud mag-color sa imong kaugalingon. Tan-aw kag sa amin unsaon ako pag-apply sa akong color sa akong buhok. Siga-siga pa ni akong mata diri tan-aw sa amin kay dili lalim jud ga color o kita na mo sectioning niya pug tarong pero usahay dili na matarong og section ay kay gilaliman kag layo kay ko sa amin dili ko kaduol kay unsaon ako pagpaduol sa amin di ko makita sa kong likod na color na jud ko sa kong kaugalingong buhok pareha rin siya og resulta ini kahuman kay mo ray number ning gi-color ani niya. Naana po ko aning pikas nga right side sa ako ang buhok. Apply na po ko diri. Sige tag ko na ani. Sige na ko istoryahan ninyo dayon tan-awa raman kay do it myself ba yan ni tiya ba aning do it myself. Kilaliman aning trabahuan, unsa ning trabahuan mo apply og medisina. Ikaw ray usa, unsaon ni siya pag-apply. Kamao baka ko. Siga na nato mga mata ani. Apply og color kay kinuo ko limao baka ni ito ang kadimao ni akong trabaho kay para manindot yung taon ako ila na balik kalugas nipis na kaayo kay kanang naging tiguang na sa isinta ng edad ni ani na ning buhok pagdana ko sa akong left side sa ko ang buhok nag-apply lang gihapon kong color kay dili gyud madali ang maka-apply nga ikaw ra usama sige pa kag sectioning sa imong buhok nag-hair clip pa ka tagsa-tagsa kay di mo siya i-hair clip sa nila porma ng pagka-applya ikaw ra gud usama mag-apply ug lalim ang board na even baka na nako pag-apply basta kay ga-apply ko color wala ako ang gibuhat kay wala ko'y mahimo jud dapat na apply lang ng apply nga na rin yung buhaton kaya wala gyud ta ni pwede ko'y mahimo kay ako rin na-color sa akong color ako nagpa-color sa ako ang katong hairstylist na ko kay kuan ko nun siya kanang sakit ko na iyang pagkalalaki kay nag-date ko siya sa uyab gaday sa uyab ako diri wala ko uyab dong asa ka pangita ako, tabangi ko diri color dong, maluoy kasi kung pagkababay dong. Ingani, ga-color na po ko sa puno sa tumoy, ako rin siyang gi-pull head o color, kay para ma-even jud, papareha sila. Kunya,
May pa ng mga customer kay mahandulan na nato, ikaw na mismo sa imong kaugalingon na hairstylist ka, sikag color ang mga buhok sa mga human being. Ang imuha, ikaw rin color, do it yourself. Iwa jud kay mahimo ug gusto jud ka mapakulor sa imong kaugalingon na pag color na lagi imuha kay sa kung sao pa nimo na kulorin na lang na kay ikaw ra may color sa imong kaugalingon jud. Nga na o hala gamug na lang yung butang. Basta kayo ma-apply color, pero ako rin lang tarungon karon. Kaya kinahanglan dyan siya matarong ko pagka-apply. Kung ako sa likod, nagbutang sa medisina ko, kaya medyo bakikaw dyan kaayo trabahoon. Hari nga side, sayon rin siya kuluran kay murag. Kuan na abyo sa kong dool at tubangan na kaayo. Dali rin siya applyan sa color kay naagyod sa ako ang dool nga makita ra pud nako ang likod may lisod jud siya kaayo kuluran kay murag jud ato jud liliun og maayo sa amin para jud mako madulit kung saan ko pagtrabaho. Maklaro ni jud ako mga dagway ani usa na to ako mga dagway ani mga human being kinuupo ko mga naong ani pagkababae na klaro na yun ako mga agtangs. Ako nag-full hita nagkulo sa akong natumoy. Ako na tingalan ani. Ako na nag-ipugnan tanan. Ako nang gilupa kaya ako mapareha na yun na. Pagking kulor naman yun, mingahi akong buhok. Mingahi siya kay tungod sa kuan kaning kulor nga murag sticky kaayo ang pagka-mix bitaw. Basta sticky kayo pagka-mix ang medisina, magahi ko ang buhok, pero pagkahuman aning mumuk raman, kaya di man makagahi ng medisina sa Schwarzkopf. Isang pagpatay atong buhok, mabuhi bang gani. Kaya akong buhok medyo patay ng yun ni, sige dyo ko paripan, kay kulot ko buhok, kay dyo ko tuloy buhok. Kaya medyo nanipis sa gani ini. Sige dyo ko paripan, mabugto ng mga buhok, mabugto ang yun na siya, kay hala, sige mo kong pangarte. Medyo panganti ba? Mura na medyo guwapa. Guwapa ka day? Day Daniela day. Guwapa ka day? Asa man karon day? Oy, tabangi ka kung color dili day Daniela. O kung tabangi day ay baji ka day? Sa tagang nagtanaw sa akong YouTube channel, Miss Human Being, again and again. Bye-bye!